Kami mga chariot driver sa Pamplona nga lungsod. Buntag pa lang mo biyahe, aron lang na isudan sa laymesa. Bisan lubak ang dalan, putik ug bato ang agian. Para sa pamilya na mo, tanan namong kaya nun. Usahay ulan, kusog, usahay init ang adlaw. Apan pa dayon gihapon, kay kinahanglan mo laban. Sa ligid sa among chariot, nagdala sa pangandoy. Nga ang pamilya na mo, dili na maglisod unya. Kami mong kaibigan sa dalan sa Pamplona. Bisan na sa mo at to amo gyud kadadon. Bisan tanjay amlan hangtod Dumaguete. Para sa pasahero, dili nimo hunong. Ayaw lang mihusgahin sa among trabaho. Kay kami nagpugilang para sa pamilya. Bisan lisod ang dalan ug kapoy ang lawas. Chariot driver gihapon, bayani sa dalan. Usahay na ay mo selos nga pedicab driver. Kay layo na kuno ang among ginabiyahe. Apan wala nila masapi ang tinuod nga rason. Kay ang pasahero usahay naghanyo lang jud. Na ay magpakiluoy kuya tabangi ko palihog. Kay layo pa ang ilang atuan nga dapit. Tungod sa kaluoy amo silang tabangan. Bisan kapoy o peligro amo gihapon dawato. Usahay ang chariot hapit na matumba. Sa kalisod sa dalan nga among giagyaan. Apan sa huna-huna pamilya gihapon. Mao ka na ang kusog nga nagpadayon na mo. Bisan ilog among tabokon. Bisan putik among lusuton. Ang pangandoy sa kinabuhi mao'y among ginagunitan. Kami mga driver sa dalan sa Pamplona. Dili bang driver bayani sa katawan. Sa ulan ug init padayon gihapon. Para sa pamilya ug para sa tanan. Ay kumihusgahi sa among kananghon. Pinagkinaguyod sa kinabuhi. Mga chariot rider sa Pamplona nga lungsod. Mga bayani sa dalan sa batang adlaw. Sa ligid sa chariot, nagdagan ang pangandoy. Para sa pamilya, pagdayon lang gihapon.